dagan ang nasayop ni nga pagsabot ni ining Episodos 8. Kaya ang ilang pagkasabot ni ining kung mutuo lang kuno ka sa Ginoo, daw atong nalimo si Jesus, imong manluluwas bisan o magbuhat ka o pagpakasala, maluwas gihapon ka. Mao ni ilang pagtuo sa Episodos 8. Kung yun ana man ang imong pag unahuna ni anang bersikulo hagsuon ko ako kang sultihan, dako kayo kang sayop ni ana sa pagsabot ni anang bersikulo ha. Ang buot pasabot ni ana ni Apostol Pablo nga kita dili nato kayang luwason ang atong kaugalingon sa atong pagpaningkamot nga kaugalingon lang. Ang buot niya pasabot ni ana, kung wala pa ang Dios maluoy nato, wala pa ang Dios nagpakamatay, wala pa ang Dios na palansang sa krus, kita nga mga hintil dili kita mahimo nga maapil tas kaluwasan. Tungod kay sayod man ta ni anang panahona nga sa unang panahon kita dili ta apil sa kaluwasan, apan sa diha nga ang Dios nihimo upa maagi nga nagpakamatay siya sa krus sa Kalbaryo, mautong nahiapil ta sa kaluwasan. So mo na ang buot pasabot nga dili sa atong kaugalingon nga pagpaningkamot, kundi gikan sa Dios tungod sa kaluoy sa Dios nahimo nga naluwas ta. Tungod kay kung sa atong pagpaningkamot bisan unsaon nato pagpaningkamot, kung dili ta kaparti sa kaluwasan, dili kita maluwas igsoon. Mo na buot pasabot ni Apostol Pablo nga kita naluwas pinaagi sa grasya o kaluoy sa Dios. Katong gibuhat sa Dios dito sa krus sa Kalbaryo, mao to ang nagapahimo nga kita nahiapil sa kaluwasan. Pero dili na siya mo itumong ni Apostol Pablo nga kung mutuo lang ka, dawaton lang nimo si Jesus, maluwas na ka bisan mo buhat pagpakasala. Tungod kay Mateo 7:21 mga igsoon, nagsulti din ha nga dili ang tanan nagingon ka nato Ginoo makasulod sa gingharian sa Dios, kundi kadtong nagasunod sa kabubuton sa iyang amahan nga tuwa sa langit. So gikinahanglan nga imong sundon ang kabubuton ni Jesus sa siya. Sa diha nga ikaw mo dawat kang Jesus, dawat ka ingon nga imong personal nga manluluwas, gikinahanglan nimo nga imo nang agion nga maghinulsol ka, magpabautismo sa pangalan ni Jesus, o modawat ka sa bautismo sa Espiritu Santo, o magkinabuhi ka sa pagpakabalaan mo na siya ang kabubuton sa amahan. So gikinahanglan nga ato nang buhaton aron nga mahimo nga makompleto ang atong kaluwasan.